Yeah, salamat kay ninyo sa inyong pagbisita ha. Awa pa di ay. Imong babay daw Danti. Kaya Amo ni akong sinila sabi mo na. Kani ba siya sa itanong ani? for taking care of Ruby also. Ay, siya mo yung nag-taking care na sa amo. Salamat Ate Da, I love you. Musulod di haras kasada. Tas Danti ni. Baklay mang kumang. Hello guys, majong adlaw, majong buntag, majong hapon natong tanan guys. Bitaw guys, buntag sa so guys ni abot sila si Ma'am Biog kauban si Sis Edin. So nagplano na jud mi nga moari day Sumilon Island ja. Kakuan mi ga balon mi kay adto mi mag-picnic didto. So nagluto mo kog dali-dali og pansit og sa tuya mong giluto, nagpaluto po sa og binignit. So wala ko naka-video guys kay malagi na busy ka adto ko sa tanan ja. Shout out day ko si Sir Agriculo Bautista nga diya kong nga hilas kuno ko magtagalog so di alam ta magtagalog guys kay hilasan man siya magtagalog ta so wala akong pakialam nimo Sir Ridiculo. So kabidyong tanan guys ni nga diri og Sumilon Island kay kuan diya gamong gibilin sa balay guys si Amanda nga pagmanggon ni Papa Idi. So first time ni Ma'am B nga makaari og Sumilon Island. So see you dito guys sa Sumilon Island sila mag pabugnaw. So bugnaw man kay ang dagat dito guys kay malagi na perting inita ang panahon karon. So maglangoy-langoy kuno sila dito sa Sumilon Island. Nindot na jud dito guys kay blue kayo ang dagat bahan dya. Kanang bugnaw. So katong mga ganahan guys, pwede ra jud mo message na guys, ay pwede ra ko mo guide din jud pa adto og Sumilon Island. Ay, sige. So first time ni Ma'am B maka-attend dito guys sa Sumilon Island. Ilubog imong tiil sis kay rong ma-relax ilawom. Ilubog imong tiil ba? Baga. Bisaya sa. Bisaya man sila. Ay sis, mag-picture ka dito dapit sis oh. Sa mga bungtod. Ninyo, picture mo ni mama ni mo ninyo. Mo na sila dito, mo atong isda. Mahalag bayad.
ninyo mo, wheel shark, kay makabalo ka mo salo. Oh, ug ma'am, wheel shark na lang ka. Wheel shark mo niya, maabang ka GoPro nga, 500. Kasi mang... Ha? So, tanawa guys, so, si Munggi magaling lumangoy. May patihaya pa. Yeah. Dali ninyo! Oh, duha man nakapambot. Dali sis, picturean ta ka sis. Bad ninyo ha, kailanong dito ninyo. Diyan guys, gikan na daimi og Sumilon Island. So, tanawa si Dante oh. Nakikibanding din si Dante, parang kilala niya si Mambi, pati si Ninyo. So, friendly kay si Dante oh, tanawa oh. Sabak-sabak na siya. Butan kay na mong Dante. So, ana oh, nakipag harot-harot niya si Dante guys. Pagharot-harot na sa Ninyo. Si Ninyo kasi mahilig po na sa og iro, kaya kay nas lag iro. Magpadula mo guna siya. Tante guys, kain na tayo. Masarap yung kainan namin dito kasi puro seafoods. Mayroon kaming bigatin na si bisita. Oh. Aming bigatin bisita, maraming handa. Welcome home. Buso. Sa Oslo. Dito kami sa Oslo. Okay ra bag timpla siyang. Hala sis, magkuha kag lagay ni. Few moments later. Dito ka malay na Ruby ko. Dito kayo mo. Indot ko no ang balay. Dito akong malay. Kuan pa niya ng init lang. Balay yun natin, walay taas. Hindi ka magsaka-saka, no? San Francisco ka? So, Cebu to Taiwan. Ako ko ay Cebu to Hong Kong. Hong Kong to Chicago. Chicago to Michigan. Mas layo ko. Layo man ang Michigan. Nakapit ko yung mga amiga sa San Francisco. Ano ko pila dyan? Nangihawang wing-wing. Nakabalik na rin. Chacha! Siguro mga 2 months, 3 months. May paka 2 months, 3 months. Ako kay, wapa po kay bawo. Wapa mangkugpo ko yun nga, retire yun. May paka after 2 months, balik na siya. Uli na bug ka. Mga anak, Gusto ko sa amin. ako ka nang Yeah, salamat kay ninyo sa inyong pagbisita ha. Ninyo. Pag nakatabi na sila. Mura na kuno mo piniriso diyang duha. Oh, daghang kay bunga oh. Maka-abroad si Nicole. As still ay. Pabutangan na ni mo mga ani. Mm. Real friends. Maka-abroad si. Ay, ka-cute! Mingkay. Sis, na mingkay diri sis oh. Suko siya. Para si muha ba? Iyang anak. ako na nang sex. Ang abi ko na anak. Ako gipang sex yun ako tanan para Yung panghibutan na tanan. Bila ka pong iring. Daghan kayo. Iya po hangkan iring. Ako po hangkan po na akong iring. Aking iring. Iya po di ako hangkan iring. Mura na tag mga naog iring. Kuan man ko na iring swerte ba? di ako maluoy lang ko ka nang naay kinabuhi ba. Ako pariyatan. Mamasta ka nang diri. Ilaharang ko ano mama. Kasi mo agi nag Sige
Series. You. Sige, ma'am. Nice meeting you. Ah, wala pa di ay. Imo. Ako 22. Sunod ra. Long flight. Pag Pero mas long ako ah. Okay, nakakutan ni ato ko sa South Dakota, ana ang pagpuka na galing ni Agi ni sa Shanghai po ito kanang murag Chicago dito na mi sa kanang Ayun ako ng airport nila sa Taiwan. babay daw danti. Mag-adto kuno taog, mag-adto kuno. Ganun lang gam. Kini Amo ni akong sinila sabi. mo na. Kani ba sis sa itanong ani? For taking care of Ruby also. ay siya mo nag-taking care na sa amo. Salamat ati I love you. Musulod di haras kasada. Danti ni. Baklay man ko mga kada bunta. Oo, pag baklay-baklay ka na bunta. Awa si. Wala na bilin. Wala. Wala ba sige abot dito mo. Apas na lang ko kay dai nabilin. Kila. Hay man. Ay! Mami, amping. Amping. Pagtarong siyang pananong. Oh, salamat mi. Salamat sa tanan. Bye-bye. Bye-bye. Sige na. Sige na. Amping mi ha. Asa ba yung jacket na dito? Yan jacket la sis, amping mo. Wawa na.